Maglista ko sa mga na-under. Labay mo to dire. Si Bandam. Ginagawa mo. Labay, under na ko to. Si Arnold Schwarzenegger. Under ko na kagagmay na tao. Sa man eh. Nahi ka padulong guys. John Cena. Under ko na eh. Pulatan ako na sila guys. Tayo nga sa kagagmay kilao. Under ko na. Apa guys, napaisa. Hoy. Si Babard. Under ko na. Yung lista-lista rin. Si lista-lista ni mo. Ha? Aw, kene? Listahan sa mga na-under na ko ba? Pangkulatan ako. Mo ba? Kita ko na ko. Oh, tanaw. Anong namay ako nga under ba? Naka dire? Siyempre gusto ni mo day? Ha? Nya? Ano mo day? Yan day yun? Nya? Ano mo day? Oh, iris on. Kau puno. Iris naman ini. Kau puno. Dari pag iris. Oh, laro ha kay.